Sudunga nga dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan sa kalisod nga gisaguban. Untai na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahigos lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, iharap yun ang atong kaluwasan. Kayang gahong anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayong kataragi hapon ba. Kinsa pa man di ay aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukat. Antayon-ta gihapon nga mag-abot mo, taliwala sa bawion tang panginabuhi nga napagaan. Malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, itarag yun ang atong kaluwasan. Kay ang gahong anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayong daragi hapon ba'y gamay pa nga pag-ato nasig ba'y gamay pa nga pag-sakripisyo. Ikaw ang kitang tanan. Mass intentions offered August 15, 2020, Saturday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalingho, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Forlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad Dacuba, Walter Dihos, Francis Sencha, Arnold Piner, and Ampi Arcos, Angeli Bano, Valdebera, Willie Ligayo, Dr. Emil Haka, Alex de la Calzada, Eugene Samuel, Jojo and Bernadita, Wilfrido and entire family, Dominga Cho, Loreto Cho, Maria Nancy Cho, Mrs. Aquilina Dotelius Vidal, Josephine Tome, Sol Torres, and Sergia Ocañada. Good health of all the members of the family, healthy, successful, and safe pregnancy and delivery of Consolacion Inclino, long life, peace in our home, unity within the family.
for good health, conversion, safety, and protection, enlightenment, and blessings for every member of the clan of Juvenal and Carmen Osorio, Renildo Bocado Jr., Eugene Inclino and family, Dennis Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Lionel, Dennis Bernardos, Kabilan and Villamor family, Rooney and Hazel Villamor, Brian Carlos and Jane Villamor, Maria Concepcion, Carl Hines, Rosemary, Andrea Nage Bauer, Juliet and Carl Peras, Haka, Kabatingan, and Lim family, Gisa Cristil, Roger Paulino Jr., and Filipina Abicia and family. For good intentions of Maria Divina R. Endrina, Gaudentia Texon, and Mrs. Aquilina Vidal. For the CITU opening of classes. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rosruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro Clan, Tesing family, Kids Achievements, Laurentes family, Aldwin Enclino family, Divina Bocado and family, Enriquez family, Gloria Likin and family, Sukgang and Texon family, Boy and Joy Haka, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Messina family, Balanga family, Chito and Grace Galang, Enclino family, Cherry Jane 2, Oliver John 2, Rodolfo Enhente, Inocencio and Ramon Toyugan and family, Amor Barangan, Mr. and Mrs. Paulino Abicia and family, Dayag Haenkadto and Recafrente family, Ryan and Queenie, Castillo Elizalde and family, Ate Mera and baby Stacy, Victoria Secretaria, Melchor Ubanan and family, Paray and Ubanan family, Katrina May Rabi Tuban, Angela Mary Lapinoria, and the clan family. 41st wedding anniversary of Susan and Anselmo Cirano. 41st birthday of Iselito B. Elizalde. 46th birthday of Estrella Y. Ilanan. Birthday of Scarlett Soico, Lorenzo Balben Jr., Pamela Quijano, Abilia, and Arnolfo Caballero. Mass Souls, Ernesto Fabriga Jr., Crispy Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo, Cesar, Giancarlo, Michael Naon, Juanita, Mateldi, Joel, Free, Celas, Teofilo, Crispin Jr., and Alex. Alfredo, Perpetua, Leonardo Sr., Mauro and Manuela, Shalani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmundo, Clara, Silveria, Romolito, Remo, Victory, Fernando, Eleuterio, Bidasco, Candido, and Lydia Eugene, Jesus Elizabeth, Jemmy, Remy, Lee Fong, Christy Tuta, Betes, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, and Ana Corita. Ronaldo Marquez Manoreña, Bandilla Comita, Hospicio Bacos Jr., Erlinda Alvarez, Attorney Paterno Belcina Jr., Agnes and Nieves. Paciencia Felipe Sr., Florante, Joy, Jesus, Gina Saturnina, Rodel, Cesar Sr., Manuel, Praxidis, Candido, Ana Consorcia Victorino, Roberto Sr., Josepina, Agrestina, Agustin, Romulo, Francisco, Josepos, Peregrino, Eme, Dioscoro, Soledad, Basilia, Honorio, Yotequio, Reina, Bienvenida, Concepcion Manoriña, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, Felobino, Gregorio, Magdalena, Jose Raul, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Praxidis, Julian, Paz, Emilio, Alipio, Jesus, Gloria, Joseph, Ines, Hereno, Sedney, Brigida, Antonio Sr., Marge, Praxidis, Joseph, Paz, Julian, Alipio, Magdalena, Epipania, Justina, Segundina, Emilio, Antonio Sr. and Jr., Binancio Sr.,
Enriquito, Lucia, Leon, Jose, Rinaldo, Roseng, Felix, Rubencio, Dining, Albert, Opilia, Eduardo, Luisa, Api, Ani, Lino, Cecilio, Radasa Sr., Pat, Debeno, Lauro, Mayet, Sabiuna, Feli, Cura, Domuran, Felicitas, Alex Flor, Plasibi, Joneño, Jorel, Angel, Felicitas, Mariano Ke, Dr. Ramon Arcinas, Judge Lee, Lucio, Bongtan Jr., deceased Pelmosa Guards and Clients, Pat Belcina, Orlando Sr. and Jr., Carlos Sr., Yunel, Marvin, Carmen, Alberto, Autequia, Noe, Rachel, Asuncion, Pedro, Valentin, Edgar, Emilio, Cirilo, Modisto, Rofeno, Modist, Raimunda, Erineo Sr. and Jr., Noemi, Renildo Sr., Elsie, Elpidio, Maria Victoria, Timoteo, Alfredo, Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Julius, Basilisa, Placido, Francisco, Rosela, Catherine Arañas, Bernardo, Isabel, Herminihilda, Manuel, Fructusa, Marcelo, Clito, Maxima, and Bernadita, Laurencio Tampos, Roberta Bacayo, Tuklis Isagani, Lourdes, Lucrecio, Edwin, Charles Sogbert, Josepina, and Gaudincia. For the eternal repose of Monsignor Oscar Bellamor and Father Richard Barilla, SDB. Josephine Rudnep, Cesar Luzada, Giancarlo Nimil, Michael Luzada, Juanita Luzada, Matilde Milgar, Jewel Luzada, Phil Luzada, Silas Umandam, Teofilo Salas, Crispin Causon Jr., Florencia Kabatingan, Wida Nef, Elina Oping, Vector, Berting, Gori, Ines, Henyo, Tinay, Merto, Rita, La Locha, Enigo Sr., Angeling, Jesus, Florencia, Bart, Bergie, Mike, Boy, Jengol, Donato, Angelina, Paulina, Demetrio, Romeo, Manolito, Nicanor, Cornelia, Rinaldo, Seferina, Ben, Andres, Tiborcia, Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Carlito, Jesus, Peo, Basilisa, Fausto, Rosario, Sergio, Lucas, Renato, Yolena, Simon, Maria Fe, Heriberto, Marcelo, Dolores, Ricarda, Amado, Oldarico, Winifrida, Matías, Felisa, Aurea, Rodelino, Teofila, Cornelio Sr. and Jr., Jaime, Sergia, Felipe, Carleto, Celso, Ricardo, Nicanura, Pablito, Fe, Epipanio, Demetrius Sr., Bandilla, Erlinda, Edelberto, Jesus, Romeo, Alfredo, Rinaldo, Cesar, Dominga, Hani, Lee, Hospicio Sr., Presentación, Hospicio Jr., Erlendo, Porferia, Tomás, Carmen, Gregorio, Francisco, Ernesto, María, Dominga, Main Ann, Rona May, Severina, Telesforo, Hinara, Plácida, Pedro, Eulalio, Tranquilino, Alberta, Yotequio, Gerarda, Dominador, Senior and Junior, Guillermo, Honoria, Gregoria, Adelina, Patrocinio, Ernesto, Josefa, Ignacio, Amparo, Flor de Liza, Zotico, Victorioso, Victoriano, Loisa, Ida, Rosario, Pidyong, Rey, Nenyo, Marben, Humawas, Zinaida, Candelaria, Daniel, Eva, Rolando Sr., Maria, Faustino, Crisanta, Pedro, Nicolasa, Orlando, Carlos, Rolando Jr., Emiliano Jr., Felipe Sr. and Jr., Elentira, Emirian, Federico, Florendo, Pilar, Jobito Jr., Beriano, Azucena, Gloria, Pedro, Marta, Jose, Jesusa, Benjamina, Jose, Bernadette, Angela, Liting, Ramon Sr. and Jr., Candelaria Sarte, Basilia de Loheyo, Margarita Felicidad, Manuel, Apolonia, Celestino, Flaviano, Gregorio, Melicio, Ingracia, Prima, Severa, Maria Aquiliana, Chirilin, Wilfredo, Bonifacio,
Alejandra Domingo Victoria Felicissimo Corazon, Evangeline Maria Antipolo, Ruel, Gabriel, Anastasia, Francisco Basilio, Marcelino, Alin Leonora, Jesus Leonora, Felisa Segovia, Yuniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Mili, Maria Rosario, and Catalino. Felomeno, Gregorio, Gregory, Ananias, Barbara, Incar, Miguel, Mario, Oscar, Romeo, Pamela, Victorio, Magdalena, Jose Raul, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Mario Gamayon, Oligario Cariquitan, Beniranda Cariquitan, Rebecca George White, Marcelito Sr., Corazon, Antonio Oy, Vicente Concepcion, Pantaleon, Benjamin, Isabel, Jaime and Joscoro, Alejandra, Antonio, Manuel, Cirila, Felix, Violita, Arcelino, Virginia, Joshua, Demetrio, Segunda, Jose, Leleto and Gabina, Emedjo, Canencia, Josipos Benyalon, Joscuro Kapangpangan, Stephen Pacanya, Juan Canencia, Constancia Canencia, Loie Tohoy, Ronelo Amparo, Roldan, Douglas Candelaria, Nicolas, Luis, Norman, Restituto, Justina, Prudencio, Guadalupe, Cerelo, Tito, Ida, Dalmacia, Demetrio, Romana, Joaquin, Catalina, Pedro, Jesus, Angel, Binancio, Joleto, Marcelina, Magna, Domingo, Dolgoimi, Concordia, Consolacion, Felix, Natividad, Dionisio, and Adriana. Maria Bellarta, Gaudencio Bellarta, Dayanalita Ilanan, Cesario Trapila, Consolacion, Elias Sr., Elias Jr., Veronica, Roberta, Ronito, and Jodorica, Gertrudis and Narciso de Gracia, Anselma and Paulino Sr. Abisya, Andrea and Celestino Sr. de Gracia, Arthur, Felix, Marisa Corsino Castillo Sr., Remulado Castillo, Bin Baculi, Priscilla Retoya, Leonelo Quijón, Israelito Quijón, Ami Quijón, Carolito Quijón, Ranolfo, Amilita, Roth, Hospicia, Martina, Sergio, Wilfrido, Margarita, Pastor, Solpicio, Felipa, Luz Alpagita, Francisco, Arturo Sr., Pilahia, Rizale, Lorito, Eulogio Jr., Eulogio Sr., Sotero, Narcisa, Erlinda, Teodolo, Rinaldo, Máximo, Nicasio, Teresita, Pedro, Sabas, Gabino, Dionesia, Erasmo, Segunda, Mildred, Cristina, Marshall, and Lucia. Gunding, Felicidad, Patrick, Adolfo, Noniluna, Godofredo, Bon Ryan, Jesusa, Anisito, Jesiog, Eleuterio, Josepina Lander, Bobby, Edwin, Joseph, Jacinto, Diosdado Lariosa, Yotequiano Lariosa, Ulysses Rey Pritos, Beatriz Cabonilas, Flor de Lisa Conde, Marcelino Pretos, Rosalinda Alcántara, Dr. Cora Haka, Teresita Roma, Maurino Roma Jr., Jolito Argoncelio, Maria Agnes Regondula Calawag, Arsenio Enarcico, Encarnacion Enarciso, Hepolito Daclan, and Segundina. Segundina Daclan, Rex Daclan, Inis Abasulo, Casimiro Abasulo, Montano Enarcico, Sofrasia Magguate, Tita Alvarez, Godofredo and Dioscoro Kapangpangan, Juan and Eufronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon Mangitngit, Josipos, Ava Yap, Lelia Alatraca, Sisinando Sr., Constancia Fermin Sr., Leonidas Teresita Tampos Humawas, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Distawa, Catalina Pusa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Iala, Oligario Madira Sr., Magdaleno Rosalina, Abelino Victoriano, Maria Emilio Jesus, Lerina Eduardo, Gloria, Pedro, Flor, and Arturo Shaishat.
Additional petitions, healing of Lourdes Celes. 5th date anniversary of Hospicio Bacos Jr. 8th day novena for the 48th day of Teresita Humawas. 5th day novena of Anita Makawili. 5th day novena for the 48th day of Intan Tan. 2nd day novena for the 48th day of Nicolin Aricayo Sr. 9th day novena of Francisca Fernandez. 8th day novena for the 48th day of Ricky Douglas Hoffman. Death anniversary of Ludivino Climaco Sr. 4th day novena of Magdalena Sato, Francisco Imbalsado. 4th date anniversary of Jose F. Navarro. 15th death anniversary of Dominador Sanchez Sr. 1st birth anniversary of the late Asuncion P. Dante. Death anniversary of Segundino Jr., Hospicio Bacos Jr., and Beatriz Lodovino Climaco Sr. And all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Palihog manindog. Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Maigsuon maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Arong pagwagta
Kaluy anong kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dad unod kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Magkalain sa iya ang magtaon, Ginoong Diyos ng iluway, kasama magagahong sa tanan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Kami nagsimba kanino, nagpasalamat. Nagdadahi kami kanino, Ginoong Jesus, umanak sa ahan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Ginoong Jesus, Kordero sa Diyos, Ikaw nag-aawang sa sala sa kalibutan. kaluy, kaluy, Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Ikaw nagalingkod sa tumo, sa Diyos Amahan. Ikaw na ang Ginoo, upang sa Espiritu Santo. Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos. Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa liturhiya sa pulo. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya ug buhata ang matarong, kaysa dili madugay, luwason ko na kamo, ug ipaila ko ang akong katarong. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya, ug nagtamod sa adlawng ipagpahulay, ug natuman sa iyang mga sugo, panadun ko sa balaan kong bukid, ug lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog ug mga halad inihaw,
dawaton ko didto sa akong halaran, kaya ang akong templo nganlan magbalay alampuanan alang sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. O Dios, magadayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. O Dios, magadaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Kaluyan unta kita sa Dios ug bendisyonan niya. Ipadanag unta kanato ang iyang nawong. Mahibaw-an unta ang imong dalan dinhi sa yuta. Diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. O Dios, magadaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Maglipay unta ang mga nasod ug magsadya, tungod kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Ang mga nasod dinhi sa yuta, imong agakon. O Dios, magadaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Dios, ang tanang kalungsuran magdayeg unta kanimo. Panalanginan unta kita sa Dios, ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. O Dios, magadaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon, bahin kaninyo mga dili Hudiyo, ipasigarbo ko ang akong buluhaton, ingon nga apostol ako sa dili Hudiyo, aron masina ang akong isig ka Hudiyo, ug maluwas ko ang pipila kanila. Kung sa dihang gisalikway sila, ang kalibutan na pasiguli ngadto sa Dios, unsa pa kaha kung dawaton sila? Kinabuhi alang sa mga patay, kay dili gayud mag-usab-usab ang Dios sa iyang hunahuna labot sa iyang pilion ug panalanginan. Kamong mga dili Hudiyo, misupil sa Dios kaniadto. Apan karon gikaluy-an kamo sa Dios tungod kay misupil man ang mga Hudiyo. Sa maong pagkaagi tungod sa kaluoy nga nadawat ninyo, ang mga Hudiyo misupil sa Dios aron sila usab makadawat sa kaluoy sa Dios. Kay gihimo sa Dios ang tanang mga tawo nga masupilon aron ikapakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babayi nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita, miduol kaniya ug mituwaw. Sir, anak ni David, kaluy iintawon ako. Ang anak kong babay giyawaan ug nagantos pag-ayo.
Apan wala mutubag si Jesus. Biduo lang iyang mga tinun-an kaniya ug miingon, papahawaas siya, kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babay ug miluhod sa atubangan ni Jesus. Sir, tabangi in taon ako, mingon siya. Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Ang babay mitubag, tinuod kana sir, apan bisan gani ang mga iro, makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon. Ug si Jesus mitubag kaniya, Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. Ug niadto dayong gutlua na ayo ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Mayong gabi kanyong tanan. Welcome sa ato ang Santos nga Misa. First time na nako nga magmisa nga naa na mo diha, no? So di na ko magsige atubang dito sa kamera, no? So although gamay-gamay rata pero daghanan ni siya, no? Compared sa kanang wala gyud or kanang panagsan or kanang naara diri skilled. So hopefully, no, padayon na ni siya, pero of course kay bawo man ta nga persistent kay ning COVID-19. So muna nga while padayon ta sa pag-ampo, kinahanglan mag-amping punta, no? Naabay mga edad-idaran na diri, di ko kaklaro pod, no? O mga edad-idaran, so amping ta, no? Kay dili nato matagaan. Makaigsuunan, kung nakabantay mo ang akong gisulob karon nga chasuble, ang color is green. So meaning to say, ang liturgy nga atong gi-celebrate is ang Sunday liturgy. Sunday in ordinary time, 20th Sunday. Unya, kanang mo atong gi-celebrate kay anticipated mass man ni, so Sunday mass ni karon. Anyat karong adlaw, August 15, atong gisaulog ang solemnidad, no? Kining dako nga kapistahan sa pagpasaka sa langit sa atong mahal nga Birhen Maria. Buot pasabot ani mga kaigsuonan nga pagkahuman sa iyang kinabuhi dinhi sa yuta, wala na siya muagi pa sa purgatoryo. Siya misaka, pinaagi sa gahom sa Dios, kalag og lawas, kalag og lawas, misaka siya didto sa gingharian sa langit. Mga kaigsuonan, nay mga tao nga magsigi og tamay sa atong pagtuo. Naapoy mga Katoliko nga walay salig sa gahom sa atong mahal nga inahan. Sila mo ingon, nganong kinahanglan pa man kung moampo ana ni Maria, nganong kinahanglan pa man kung moampo, for example pod, sa mga santos, nganong kinahanglan man ko ani, di day pwede nga modritso ra ko sa Ginoo, modritso na lang ko sa Ginoo, kay siya man ang Ginoo. Di na ko kinahanglang moduol pa sa mga santos, di na ko kinahanglan nga magpaampo pa kang Maria. Mga kaigsuonan, kining mga tawhana buta sa tawhanong kasinatian. Kaning mga tawhana buta sa mga pulong sa Dios nga atong makita diha sa Biblia. Kay kun ablihon nato ang atong mga mata, mga kaigsuonan, makita nato kung unsa ka mahinungdanon ang magpaampo sa ubang tao o kung unsa pud ka mahinungdanon ang moampo sa Dios para sa uban. Usa sa mga butang siguro nga mosulod dayon sa atong hunahuna whenever we talk of this, whenever we look for examples wherein niampo sa Ginoo, ni request sa Ginoo para tabangan ang uban, ang wedding at Cana, no? Dito sa Cana, katong kasal, unsa may nahitabo, si Jesus iyang gihimo nga bino ang tubig, iyang gitabangan ang bag-ong kasal, pinaagi sa hangyo,
pinaagi sa request ni Mama Mary. And then what about katong tao sa gospel gihapon? Ang tao nga gidayungan sa iyang mga higala o gidala kang Jesus, di ba naayo man siya tungod sa pagtuo sa iyang mga amigo? Kung natong tan-awon, daghan tag makuha nga ehemplo nining bahina. And yet, suffice it to say, nga karong Domingo hapon sa atong ebanghelyo, makita na sa nato ang kamahinungdanon sa pag-ampo o sa pagpaampo sa ubang tao. Now, kung ang babae sa atong ebanghelyo nga dili gani Hudiyo, dili gani Israelita, okay, siya usa ka Canaanite, no, taga Kanaan nga babae. Nara po ditong dapita pero dili siya Hudiyo, dili siya Israelita. Kung siya gani gitabangan ni Jesus, kung ang iyang anak nga babae giayo sa Ginoo tungod sa iyang pagtuo, unsa pa kaha kung ang mga santos na ang mohangyo sa Dios. Ug labaw pag yun, nga unsa pa kaha kung ang iya nagyong inahan, ang mahal nga birhen ang mohangyo kaniya. Mga kaigsuunan, familiar man mo ani siguro ni, I'm sure, no, familiar ta ni Saint Dominic de Guzman, kining founder sa Order of Preachers or kining Dominican Order. Sa diyang hapit na siya mamatay, naguol ang iyang mga tinunan, no, yung mga disciples, mga Dominicans, naguol sila. Unya, naguol sila kay hapit naman, no, di nila ma-imagine ang ilang kinabuhi nga wala si Saint Dominic, no, kay maayo magyugay ito si Saint Dominic, maayo ito siya nga leader, maayo ito siya nga teacher, brilliant nga tao. So di nila ma-imagine mga kaigsuunan. And yet, si Saint Dominic, nga always puno siya sa kaalam, unsa may ang giingon. There's no need for you to be sad. No, di na kinahanglan nga mag-uol mo. For I shall be more useful to you when I arrive in that place where I am going. In short, I shall be more useful to you when I am in heaven than I have ever been in this life. Mas useful ko kunaan ako sa langit kaysa tanang nahimo nako sa dihang diri pa ko sa yuta. Now, kung si Saint Dominic makasulti ni ini o nakasulti ni ini, kung siya makabuhat ni ini, unsa pa kaha ang inahan sa Dios. Mga kaigsuonan, ang atong ebanghelyo, it is not only about the faith of the Canaanite woman. Yes, na-amazed si Jesus sa iyang pagtuo, and tungod sa iyang pagtuo, naayo ang iyang anak nga babae. And definitely, ingani usab ang atong pagtuo unta, no? Nindot unta nga ingani pud ta kalig-on sa atong pagtuo. And yet another thing that we should consider is the act of reaching out by Jesus. The act by Jesus, no, of helping that woman. Now, unsa may naka-amazing sa gihimo ni Jesus? Siguro makaingon ta, angay lang sa Dios nga iyang ayuhon. Okay, Ginoo man siya. In fact, maglain man ganito yung gisulti nga giinsulto niya babae, no? She referred to her as dog, no? So, unsa man, no? Unsay naka-amazing adtong iyang gibuhat. Makaigsuonan angay natong hinumduman nga si Jesus dili lang Dios. Siya usab tao. He is not only God, he is also human. Ug tungod kay tao man siya, he is also bound by human contexts. No, kung context niya nga iyahang gipuy-an. Ug usa sa angay natong mahibaw-an is ang mga Hudiyo ug ang mga Gentiles or kaning taga-Kanaan, dili ni sila magkasuod. They treat each other with aloofness or with disdain. That is their culture. And Jesus is part of that culture. Og sa dihang miduol kaniya ang babae sa may situation adto, most probably naay daghang mga tao, mga Hudiyo nga nag-atang kung unsa ang iyang buhaton. Naay mga sakop sa mga Pariseo nga andam sa pagpangita og sayop nga pwede nilang malabay diha kang Jesus. And yet bisan pa man niini,
sa dihang nakita niya ang lig-on nga pagtuo sa babay after kini niya gisuwayan, ug siguro aron usab mahimong maayong ehemplo sa mga tao nga naa didtong panahona, iyang gihatag ang iyang gipangayo, iyang giayo ang iyang anak nga babay. Makaigsuunan, kita aduna tay inahan sa langit nga nagpunay sa pagpangaliya para kanato. Kita adunay Dios nga mahigugmaon nga nagsigi og kabot nato, no? Nagsigi kabot nato aron kita maluwas sa atong mga problema. Unsa pa man ang atong gipangita, nganong kadaghanan sa mga higayon nagpabilin man gihapon ta sa kahadlok, nganong ngit-ngit man gihapon ang atong palibot. Makaigsuunan kini nagmasabot lang nga kulang ang atong pagtuo. Si Pedro, no, dito sa dagat sa Galilea, nagatubang na siya ni Jesus. Anyat nahadlok siya. Nganong nahadlok man siya? Kay kuwang iyang pagtuo. And that's why giingnan siya ni Jesus, "Oh, you of little faith," no? Man of little faith. Gamay imo ang pagtuo. Karong Domingguha, atong pamalandungan ang atong ebanghelyo. Atong pamalandungan ang panagtagbo sa babay nga taga-Kanaan ug ni Jesus. Ang babay dili Hudiyo, ang babay usa ka taga-Kanaan, anyat dako kaayo ang iyang pagsalig sa Dios. Kita mga Kristiyanos, kita binunyagan sa simbahang Katoliko. Karon, kumusta man ang atong pagtuo sa Dios? Palihog manindong, ato karong ipadayag ang atong pagtuo, kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit, sa yuta, sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahaya gikan sa kahaya, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga mailawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanatong gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay, gilubong, sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Gigunob ni Jesucristo ang ali nga naglain sa mga Hudiyo gikan sa mga Hentil, isip hiniusang katawhan niya ng bag-o ug tunhay nga kasabutan, magampo kita karon ngadto sa Dios nga maoy naghiusa kanato. Moingon kita, Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Amahan sa tanang katawhan,
dungga kami. Alang sa simbahan, nga dili siya mulunga sa pagtuman sa iyang misyon, sa kahiusahan sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Alang sa atong nasod nga Pilipinas, nga mopatigbabaw na ang kahiusahan, o nga ang tanang katawhan, makaangkon sa hustong pagtagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Nga ang mga masakiton, nga nataktan ni ining COVID-19 virus, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Alang sa mga mitaliwan na nga ang mga grasya sa kaluwasan, tungod sa ilang pagkamagtotoo, mahidangat na kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Mahigugmaong Amahan, gilalang mo kami gikan sa usa lamang kagikan sumala sa imong kasamahan. Kahimuti ang mga pagampo nga among gihala dinhi nining balay alampuanan nga bukas alang sa tanang katawhan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Palihog manindog. Maigsuon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton nunta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawato nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata nga mong sakripisyo Ginoo nga maoy panagbayluay sa mga gasa, pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon. Kini among gipanghayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo.
maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos, na Ginoo, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan mo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Kay kulang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan mo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Palihog madluhod. Santos kayo ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mo yung Espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamong alawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipika sumihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini Panginom ka mga tanan gikan ni ini kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matagkaon na mo inigman, umatagilong gikan sa kalis, nang mantala kami, Ginoo, sa imong kamatayon, ang tuli ka mo matagkaon na mo inigman, umatagilong gikan sa kalis, nang mantala kami, Ginoo, sa imong kamatayon, ang tuli ka mo Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, hinimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan,
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francis among Papa, ni Jose among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-an silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iambana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga dahigon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong Anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Paliho manindog. Karon magambo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian. Ginoo Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Cordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala. Palihog manluhod. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Atong pangadyon ang act of spiritual communion para sa mga nag-online mass. Kitang tanan, My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. sa atong pagkalawat, atong i-extend ang atong kamot, no? Atong dawaton si Kristo gamit ang atong mga kamot. Kadtong ready mo kalawat. Sa panahon sa pagpangalawat, aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews. Paaboto nato ang mga asherit sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog o asa mo agi balik sa lingkuranan. Tan-awa ang yellow markings sa saog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Akong gihatag sa inyong
Kini maong akong lawas, na kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Ihining langit nung kalako, kitang makanaman. Kalinaw na iyang kabilin, kabaspok sa kalan. Palihog manindog. Magampo kita. O Dios, nga maluluyon, pinaagi nining sakramento, giusa mo kami kang Kristo, sa pagpaningkamot namo, pagpakahimo nga mas maysama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manlokod. Oratio Imperata against the COVID-19, kitang tanan. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Aduna tayong gamayng pahibalo. Aron pagtuman sa physical distancing sa atong pag-uli, aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gate. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manglingkod og sunda ang mga instructions sa mga assurance. Tanawa ang mga read markings sa sawog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sab kanimo. ug manalangin kaninyo ang makagahom nga Dios,
ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ikaw kitang tanan.